pasultihon, ako moingon, ngagon adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Kumusta ka mo aniyan sa inyong alagad sa kanginan? Chefon Morales, asap kita, always say a prayer mga kaigsunan. Ay nakalimot, unahon tagin ang pagampo, panalangin. Ngatos tong labang makagawam. Lord, thank you Lord, si mong gihatag ka na mong grasya, si matag adlaw. Thank you, di kayo. O ngayon man, kung di kita malimot may gala. Ang suotang po karoon itong katagan o bagtagad o pinadakin is usay kalalaki, nga nagpatago lang siya nga Tiago. Kinigibatan o doa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong sender si Tiago. Kining magbuhat ang di maayo, no? Magbunga sa di maayo. Mauni akong asawa. Nailang mo taon ni siya sa amo nga mananagan ba? Mubasa kunuhay kapalaran, pinaagis baraha. O nga na problema, yung kuhanin niya, no? Inaniwan ako pagsugod ang mga pangitabo, ha? Ang dalaga kong gulang na, ang iyang baba nagaya-iya. Sa kalipay karon inayran, way lunok nag-ugan na lamang. Magmahay ka man o nanang, naiwit ka na gyud sa buhilaman. Sa taas nga budbud ni tatay, kalipay sa gabi nga tanan. Isalikway ka nang imong pagsalimuang, kay atong gumpayon ang imong kagulanan. Tan-awa si tatay naghiga sa lantay, si tatay doola o unya pagbodbod mong doha. Sinira ba si nanay ko, may alom sa paa, dapit sa ibabaw aduna, usab siya'y dakong samad. Uyon ang kurma sa iya, daw na igo sa atsa, nakakita siyang karambola, ug sa ubos iga. Sinira ba si nanay ko? Ay. Nakuway lang kita na po, Tiago. Oh, day, napunta di ka? Dili, padung pa kulakaw. Katawanan. Mao gani, ikaw katawanan sa kika mangutana. Kanahan ka, kita siyang mapipag-abot na ito. Mo ingon ba, naabot, largaay ka? Bastila ni mo, Tiago. Ngaan ragyoy, kabalaan ni mo. Tiago. Sa balaan. Unsa di ay? Hoy, wabay nangita na ako diri. Naanay kitugtur ko. Dili maniningil akong buti pasabot. Customer ba? Magpatag-an. Magpabaraha. Hibaw, gina siyang unsay atong racket. Mauna. Day, sa naunsa man taon ka, ay patreng. Awa man ngita ni mo, ano man. Ay, wala ba tayo kwarta? May gani kay... Naay nagpatutho na ako. Naka-50 ko ron. Forbida, no? Sige lang kung atay kwarta. Ito pa ba sa konsumo diya? Ato konsumo, napatay bugas, makaabot mo man na. Makaabot sa unsa? Sa sunod di mo sweldo? Huh? Trabaho. Adi ba, buta ko ipasabot ba? Makaabot pa na sa sunod mong customer. Basin pa rin na mo anhi. Tayo! Oh, na.
Ana, kita oh. Mapagili pagsulti na ko. Dahil ng piti mo. Managan tingali na. Magpatagan tingali na. Ikaw, managan mo ka. Oh, der baraha. Baraha, Tuoda baraha. na agi tino itaw da. Nas maayo pa man ko ni mo tagaan taon. Ikaw nga managan. Wa ang katagaan sa nga bay taong paduong din eh. Na, hinay ang signal, oy. Abo, ito eh. Sige na, ato, pasudla to para makakwarta na ta, para makapalitag babyo. Babyo. Sige, baboy. Baboy. Pagdali, lakaw na to, ah. Ikaw ba, piduang. Sige, palit ang babyo, ha? Sige. Ay, may nalangwa dyan taong kumasiruhi. Andamon ko ni akong lamisa og ang baraha. Okay na ni. Day! Uy! Ay naman! Pwede mo pasudla? Why, ako lang ipapauli. Nga naman! Customer man ka to! Nelly ay, uliktor to sige utang ng mga prador. Ay, giahak. Wag yun na sila pulig paningil. Ha? Ako bitaw gipangutana. O pasan ko no kapulig baliban ko no. Kaki-dirt eh. Nga mga onta ay, samot lang gutom na to ini. Siya may sudan na to. Buwad. Bitaw, busog pa ko. O gumba nga lata. Mukhaon lang ko, bisag mapasaran ko sa kaon. Kidot kidibog style eh. Pagtaro ka na imong pagkatao. Bitaw, unsay sudan diha ay. Unsa pa, katong sudan nga gipa-reserve. Naday tayo sudan pa-reserve na ako kirip. Kuan ako, gi-preserve na ako. Preserve na ako. Naku mag-preserve di ba? Gi-preserve na ako mag... Watay reef. Ay, nga nung taong mag-reserve ka na. Gi-preserve sa Preserve, lata. sige. Gi-preserve sa lata. Kato ganing sardinas ba? Pagutom sa ko day. Bahala ka din, mukha ko kag di. Kasi ato, sir? Ay, magpatag-ano ta ko. Oo, dali. Dayon, sir, dali. Naas Madam Patring. Aliko niya, sir, ha? Kaya tawagon ako siya. Nagkikiklamat. Huwag lang ka niyo, sir. O, sir, kape? Gusto ka gatas or juice? Ayaw na. Mayo noon, sir, kaya wasak ko kakumpra. Huwag lang ka niyo, sir, ha? Day. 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 Patricia. Unsa man. Ay, so man. Ano yung patagaan mo, eh? Aha? Grabe, balik ko. Grabe, ha? Nakikustomer. Oh, patagaan ko na siya. Aw, kwarta ni. Kwarta! Mayang adlaw. Ay, mayang adlaw, Madam. Kining niya ako kay magpatag-ano ta ko. Nakita ko na ang akong pananaon. Natag-ano na ni mo, Madam. Ako pa. Unsa imong ipatagaan? Ang ako laging manok nga igtatari, Madam ba? Ikaw at man, mahal ra ba kayo to? Daan pa ko. Natag-ano ni mo, Madam. Ako pa. Mao pa. Wow, amazing. Gikawat imong manok karong buwana? Oo, Madam. Karong si manahuna. Yes, Madam. Unsang adlaw ah? Gahapon pa. Daan pa ko. Naibaw na ka, Madam. Ako pa. Gusto na ako mabalik ng ako manok, Madam. Uy, ipapreso na ako ng kawat. Di na kinahanglan. It's useless. Nga naman, Madam. Base sa akong nakita diri sa akong baraha nga why joker, ang imong manok patay na. Ano naman tayo man? Tungod kay gitari ni sa nagkawat. Nakita ko nga rin ang imong manok. Mituay ng liog. Kay naputos sa bunog sa kontra. Bunog? Nga nung bunog man? Waday masama ng sa buwang, Madam. Wa. Kay ang kontras imong manok, gloves mo gigamit. Maod ang namatay. Animal ng kawatan na. Animal gyud. Pero, oy, angay ka magpasalamat. Nga nung magpasalamat man ko, Madam, nga ako manok ikawat. Niya, namatay pa yun. Niya, magpasalamat noon ko. Hindi ka magpasalamat. Nga kung ikaw pa nanari ato, patay imong manok, pildik. Oo, di ay, no. Maong angay kang magpasalamat og nakabawas ka na sa kawatan. Kay base sa akong nakita diri sa akong baraha nga why joker,
ang kawatan na matay pagkapildis imong manok. Giati! Mayra. Mao na nga angay ka magpasalamat sa kahit-asan kay dili ikaw ang napildi. Salamat, Madam Patring. Ay, mahal ba tatong manuka pagpalit na ako da 2,000 to? Ayaw ka balaka, sa sunod nimong panari mudaog na ka. Siguro ka, Madam. Maoy nakita nako diri sa kong baraha nga white joker. Salamat, Madam Patring. Tuod pala may akong hatagan, Madam. 2005 lang. Mahal pa mas kong manok. Standard price na nako, sir. Mura mas sinuo kong napildihan ni pagkakito tani. Smile rin yung kong asawa. Tiago! Ano day, ha? Pagpalit itong 2 ka kilong baboy. O 5 ka kilong bugas. Ganador, gid ha. Ayaw tong tag 20 ang kilo. Kay lagong patos imong naong. Tiya ka na. Pagkakidor ko eh. Ay, day. Day, Patring! Day! Unsa ma? Day, customer mabatagan! Kinsa man na? Parikanor! Oh, gibiyaan na sa siyang asawa di ay. Ambot ako kibaw. Sige lang yun na siyang gibiyaan. Giingnan na siya. Nga, siya'y biya. Gahi makay ko. To! Mare, may adlaw. Maing adlaw pa rin kanor. Gibiyaan na to kasi mong asawa no? Hindi Mare, akong ugangan mo inimiya. Tapsinganda. Wagin matag-an ni da. Pero may biya gyapon ang usawa Mare. Kay miapas man siyang inahan. Igo na gihapon. Medyo kung na nag-anak ko. Karon tag-ano na ko sa imong ipatag-anak ko. Imong ipatag-anak ko kung mo balik bang imong asawa ug imong ugangan, di ba? Di na mao Mare. Yay, wagid ko makatag-anda. Hinay mong signal good. Unsa day imong ipatag-anda inako di ay? Kuan Mare kanang tag-ana ko no Mare. Kung makadaba ko no kog kwarta inig uli kay manguha ko nimo. Anpak ko. Tag-ana di mo Mare. Bliban ako nimo Mare. Managkan gid ka. Managkan gid tinuod Mare. Oo, natag-ana na ko nga manghuwang kag kwarta, pero wa man makita diri kung makahuwang ba ka. Wa bitaw makita. Dito Mare, umubikaon sa ang gibiyaan ko sa usawa gangan ako Mare. Ako rang usas bay. Ya, wa bilin og sudan og bugas akong asawa Mare. Paluoy sa taon ni Wa mata kwarta na Mare. uy. Kwarta ba? Wa mata. Na. Sa ang gibiyaan mo taon ko sa akong asawa Mare. Ay, pait sa nimo pre, uy. Kada dunay mo biya nimo sa inyo, no? Aray din ka mudagan na mo. Basig sunod, pre. Silingan na nimo yung mubiya. Unyang mudagan gihapon ka diri, ha? Di na may tabo Mare. Di na may tabo. Di unsa nang magsiguro, pre. Wa ko'y silingan. Sure to ako katagaan. Bisa na nani ang racket sa ko asawa. Sagol sa taon pangilad ba. Pero may gamay putli man sa disiyag kasing-kasing god. Mao nga maluoy kay ko sa akong asawa kay maluoy mo po siya sa uban. Unya. Nay, pwede na kami istorya ka dito. Unsa man na? Kung ano ba kinang di mahimong undangon tanang mga binuang di mo day ha? Kana bang murag dapangilad sa mga isig katao na to ba? Murag ako mo ina konsensya ning kilakihan noon. Sus, baya ni Mogo. Naunsa baya ka? Ugwa pa ning pagpanag-anak ko, dugay natang napas mo. Oo, lagi. Pero lain masal kayo nga makakaunto ta. Pero agisad sa mga binuang taon. Mga inabuhit o tarong dayo eh. Unsa man sang panginabuhi ang wa man tay mga trabaho aber. Kasi makita tarong ka trabaho. Si kalag-ingon nga mangita. Wa gid kay nakit-an papoy nimo. Unsaon man ako pagpangita di man ko nimo palakton disbay kay wa kay assistant. Unsa man ko eh. Pangitag trabaho, kay mo undang na ko ning rakita. Sige, sukar karon mangita ko trabaho. Pero undang ani ha. Nagmuundang ko ron. O pa mga makakitag trabaho, mga pasmota. Di man, maulay man. atong sabot nga mundang ka kung makakita ko og trabaho. Wa ko makay trabaho. Mapadayon sa ko. Ay. Customer, lagaw, ato.
Ay, nasa mailada ni Ron Probida. At libaran na ko eh. Ayaw sa lagi kay wa pa ka kitag trabaho. Laas na lang ni nakawad-tuad dayon dali. Madam Patring, ni ako kay mapatag-an ko. Daan pa ko. Natag-anan ni mo, madam. Pagsangpit pa lang nimo dabatyagan na nako ang dako mong problema. Mao ba? Hala, oy. Mananag-an ko di ay ni siya. Madam, ako untang ipatag-an ni mo bahin sa akong pet nga gikawat. Daan pa ko. Pero tan-awon ko una sa akong baraha nga way joker, kadiyot lang ha. Palihog kog kat sa baraha, ma'am. Madam. Nahibaw ko. Natag-anan po ni mo, madam. Wa, nakita na nako. Grabe sad kagwa nako nakita, di ba? Base diri sa akong nakita sa baraha nga way joker, nakita ko ng imong problema. Salamat. Nakakita na ni mo si Koan Brownie. Ha? Nakita na ni mo. O, nakita ko na. Ang tinuod, wa kawatang imong iro nga si Brownie. Wa siya kawata, kundili naligsan siya. Ginoo ko, Brownie. Nakita ko diri sa kong barahang way joker nga nigawa sa gate ang imong iro nga si Brownie. Og naabot siya didto sa highway og didto siya naligsan. Mananag-an gyud di ay ka, madam. Yes, ma'am. Ako ray mananag-an nga wa gyud masipyat. Gani ka ng impeachment ni VP Sara? Ako nang gitag-an. Gi-impeach siya, pero wa na ko makita kung madayon ang impeachment o dili. Nga naman. Magbauwa, manggod ang signal good? Mao nga, base sa akong baraha nga way joker ha, klaro og tataw kaayo nga naligsan ang imong iro nga si Brownie ug mo'y hinungdan sa iyang kamatayon, ma'am. Pero, madam, dili man iro nako ang nawa. Si Brownie maka ang imong iro? Dili man na iro si Brownie, amo man ang iring. Sa ito'y... Ang bagay pataka ka malagtag-an, oy. Pangilag man ang imo. Dili iro si Brownie, usa siya ka iring. O gawas pa, unsaon man niya paggawas sa gate nga, wa man may gate. Pasensya na ka, ma'am, ha? Murag, magbawa mo ko ang signal good. Dilo mo, oy. Signal sa imong mata. Pangila di inyo. Ikihata na ang kamura inyo. Ma'am. Patay na tayo ni Patring. Mao di ang problema ron. Problema kay mis kong asawa sa kukas babae lagi giilad kun namo siya. Hadlok mi kabasig tinud-o niya niya ang gingon nga mukiya mi ba. Sao na namo palihog tambagi mi be. Bam, naam Eunice Bible klaro man kini nga kaning patutuo sa ato isig ka tao. Palihog tambagi mi ani Bambi. Tiago. Okay, ang sendo na ito karadlaw. Si Tiago, Ate Pres. Tiago. Kani Tiago, Ate Pres, yung kasawa ng nagaan. Kada man tagang-tagad baraha, pero dahil ay dila, Ate Pres, klaro ba kayo? Pagkatapusan na ini anak babae, nagpatagaan nga asa kuno sa Brownie. Yung isa, ay, Brownie, ligsan mo Brownie, ana. Sus, di mo babae, di mo na iro akong Brownie, iring mo na. Saan mo, imo pag-ugiilad? Oh? Sabad. Gisakyan pa primero niya lan. Gisakyan siya umaubang. Dalayat sa gate. Siya, mau ba? Dili magwa sa gate, kay wa man may gate. Wa migit. Nya, mo ana sa taon siya. Ini gyud ko, wa migit siya. Magwawa mo signal. Paita na sa. Mao na ang problema ron Tiago, bam. Kay suko kayong babae, mura ko na siya giila, dalok siya nga, basig mukiha tinura, hindi man na mukiha doon, kaya wala na niyo pa pangwartahi. Ang problema, katong mga nituon na niya sa una Ate Pres, nga katong pangiwag 2-5, sa standard mo na ako, 2-5 man niya ako baranan. Nagitagaan niya? Gitagaan niya, unhan-unhan ra ba niya?
Nya mauna nga dong tiyago tangal na inana dong nga klaro nang Makiha ba gud na? Ambot lang ni Ate Presno. Ambot bam, makiha ba ni nani bam? Basin kay usa man na siya pagpangilad yung Pagpangilad. involved man siya og cash. No? Usa ka babae kumaigo og gani sa imong pangutana niya o sa imong isukmat niya, mabungol siya. Ha? Oo. Pareha din nimo. Ano man? Kanang inon ka nga, bab ko na siya. Ha? Wa ko kadung mo. Mabungo man ka sahay. Nganong wali mo pa ka nagtarong ang mga kuan, mga performers. Ha? Nakalimot ko sa kong hearing doon mo giingon. Kung ari ka diri sa Lucas 12, versikulo 58, kung may mukiha kanimo paning kamot, sa pagpakig-uli kaniya samtang anaa pa kamo sa dalan. Aron dili kaniya dadon ngadto sa maghuhukom ug itugyan ka sa ngadto sa pulis ug ihabalhog kaniya ngadto sa bilangguan. Ana, may Na dire. Now, ang kaning linyaha ngayon pangayod at pagpakig-uli samtang napa sa dalan para nako nagdapon ni sa po nga pagpaubos. Pagpaubos, niya ka nang dili ka manghambog, dili ka mangilad, usulti ka sa tinuod. Murag ingon ana, ang unod aning linyaha para nako. Daan naman tang gibadlong ni mo, Moise, kasi nga na ito, Cinder? tiyago. Daan naman tang gibadlong ni mo, Tiago, imong asawa, o ikaw na ibaw masad ka ganin, ingon man ka nga, lain kayo ka magkaon mo sa kwarta, nga Kapait sa tiyago bam, kay wa si trabaho, di sa mangitag trabaho, ikaw tiyago pangita pag trabaho taon do. Mauna. Bida ihog ti sa hagdan ron no, bida sa di mo. Mauna. Mauna nga, kinahanglan gyud ka mangitag trabaho. Kay luoy pud na imong asawa, mangilad lang taon, siyang panagna, kay wa ka trabaho. Daklar, may daklo. Nahinumdum, May paisay nanguan, nagaan. nahinumdum noon kung, nahinumdum kung ani Tiago, ko tabang kauban na to, di ba? Tiago Perez? Oo. Nga katong gihimo kong Jesus dito sa Bambaling, Siete Palabras, Ah. siya may usang, duha man kakawatan sa tapad. Ah. Siya may usang kawatan diri sa kong wa. Diri sa kong tuot sa kakawatan nga may pakabayuti sa gamay. Di masugistas mo na bam no? Oh, ya. Di masugistas mo ang kawatan. Di man guro mo ba? Oo, oy, di masugistas do ka kawatan kili di. Karon, di karon nagpadayon ng Siete Palabras ay wow ako ng nanana. Ang karis Tiago dire sa katong may pagka bayuton og gamay dire akong tuod pa yung kapoy dupata dire tipos kapoy dupay. Gayaw-yaw. Gayaw-yaw. Tiago, Paita. sobor yun. Kaya kapadayon man Siete Palabras. Lugi pa mo man alas 3 ay kapoy ko dupay dire. Tapos say gigot ato yung kamot ug tiil. PC. Dai PC niya. Dili mo ma-union. Dili kay ang cross gibuhatan man kanang murag ali. naikuranan gamay. Nakalingkod mo gamay. Oh, gamay anaw niya Mayo. kanang nang wala gito si Tiago isang sa body ako kay kari usa sa yo dugay man human alas 3 ay kapoy ko pa diri ay. Nainom daw lang sa ko si istorya ni Tiba ni Tibres. Nga. Nga ang iyang amigo kaan lagi kanang giaan ba nga gilansang pero nahibaw-an nga kanang birukon. Nya hubog man niya ko pare. Pre. Birukon. Si Biro. Kada bang ang usa ka itlog dako usang gamay mo Danlak? Na. dili birok man kanang ka anak ba? Lain sa nang danlak. Lain po ng dadla. Oo, niya. Hindi, gilansang naman. Nya, paglansang dito, giukab yung... Giukab yung... Gitapi sa Ginoo sa... Kato Ginoo sa... Pre, tinuod nga gibiro. Kasi manag-ana, uy. Sa to yung kumpare, hubog mo kayo. Pre, pre, sa... Liliyo na to, tinuod nga gibiro ka, pre. Ala kalain. Wa mo. Basta. Mabadlo nga. Ay, di ba lungoy, pero nagkagupot kita, pre. Sige, pakauwaman, supak na yun sila. Nananaog. Oo, Ay. ni ang bakso pagkay sa Sabo, oo, uy. ko rin gao. Katawa ko di istorya ni Tiba na. Saan na, uy. May kiliba mo ka kuha na ba sa gibiro ka ba? Di ako Danlak. gulyat. Okay. Ako gulyat kay pagkauman sa Siete Palabras dito raman kami ni kuano kami ni writer director Arman Plaza. Oo. May manukuyok. Papa ni Dito Independent. raman mapuyo sa bahay ni kanang director King Gutierrez. E pagkagabi nanuroy na may mga bato. Hulong ginuoy ng suroy. Hala, uy. Kailan mo mga bata ko gimong Ginoo ganiya. Sa Ginoo, mag children party ka Ginoo.
Wa mo tila kabalo. Kasi nagkabalo. Ay ka ba? Balik na rin, Tiago ba? Musakog na na to, Tiago. Kanang badlungag yun mo asawa panalitag ikiha ka mo mapugod yun mo ka tubang. Tubang, pangaylo pa sa ilo. Ato na lang pagpaubos pangayok pa sa ilo. Saon nga binuhatan man na si mo asawa pansakto tong gingon ni Goliath nga panarbaho po ka. Narbaho. Aron imong asawa na nagay katarungan nga papuyo na mo rin mo asawa pa kung sa mo asawa yung Yeah. kung atik-atik na ba sa inyo ganina kung signal. Si pagtuon niya ko ani ka na apps. Pre o cellphone nga login. Bayot. Salamat ka mo na ka-text mo no. Kung ako ang puzzle, tihon.